Dali ra ki. Tura bantag di kakaigo bitaw. Dong. Dong. Saman ba? Ano ba kasi go ba ka ni? Gamay ra kayo niyo. Sigo lagi na kay wa mo kay salig sa ako nga gikan ko sa special force. Usay tira duhay igo. Duha bitaw maigo bantay di ka kaigo spam si bitaw ha. Isa. Padayon. Asa pa man tanid kapit mamutil dok. Ay ko naman kay tanabtan ni. Ato lagi ta dapit sa puno kini daghang punay dito. Dali ra ta ka buha. Bantay bitaw way po kay dok. Hapak ko yung ginasa kong bala ni. Tarog lang mo. Paksi lagi ni ron. Paksit bitaw bantay ko di ka kaigo. Dah, try. Ih, sudah malah lagi paksi ni ron. Nanya doa purita. Asa man to dapit dok? Naaral gitu dia. Dua to ka buok. Bisig gusto na ito makitan. Duha ba ikaw? Naglito bang ganit ang pangitag usap? Para na yung gipaigo? Uy, terus ba yan to sa may tubigan. Basta ato to pa doong dive. Oo, okay. Naman ay tubig dira. Tara. Kita na. Bulong sa dong. Kinas na ini, kinas. Una na. Ito, tulihaw to, tulihaw. Laini na. Ano naman, di rin ito dapita ang buto. Di ito dapita, di buto. Pwede nga rin ko si pangita. Hindi ka ito dapit. Sus, ikaw man di ay na. Ikaw mangganit na. Lah, Yay. Dami Di lang asing yung daw eh. Asa gay mo? Asa yung pupudong ba? Nakakita kag langgam? Alanggam. Na dito eh. Kita na ko. Ano din sabi kayo nagdali me? Hoy, pakuyuga ko eh. Pakuyuga ko ninyo. Naaray dito. ito dire. Kitipay. Naaray ito sa dire. Asa ka to pa doong ha? Kitan ko to. Tiwasan ko to ba? Sig na ato dito sa luyo. Ha, ito na dito. Ta. Uy, uy. Pakuyuga ko ba? Bata ko ninyo. Patay ni kuyog mo din ni. Sunod na pod. May sunod ba ka? Pakuyuga ko ninyo. Hindi mo gananan eh. Tagat ko sagi. Oh? Pakuyuga ko ninyo. Are be, tigay ko na kung gusto be. Aw duha aday kay mukhang sa siya mukhang kadong. Tawa ko. Tigay ko na ko. Kae din ko, di ti karon pa kuyugon dun. Wa. Usa lang ha. Usa lang ko. Kuyog ha. Kuyog yun ko. Kuyog ka. Okay, Ano pagsaba? Yes. Ito niya tanay mo sabi. Ali. Sa turong dapita ko tong langgam di tirani dudok. Langgam gini oh. Betul dapit langgam. Pintar jadi kon. Langgam din siya. Ikasday. Unsam ni mong Unsa makadong? Pubuto ni. Pamanong ka nagkuibaw nga na kay pusilon dira? Ang pagpibaw kung naikuan mo? Nai. Tirahan ng langgam. Ay naman si istorya da. Ada may bala. Kay naapa langgam mo? Ang bala. Hala.
Atang to bola. Tay ang bala no. Ang sakit. Tagak. Hala. Tanawa sa imong kalaki tanon ron. Nakurat na pagkakurat na tagak kino ng balagan sa akin. Ay unsaon na nun ni nato pagtuha. Kita ni. Ato nang kaoblig eh. Ako tong langgap. Tay unsaon na ni dili ang paabot. Ikinilay ko at bulso. Kay taas ka gamot. Tay magiging tabuan lagi noon. May pabuto ni kuyog. Basta pa akong saging na damay pa yun noon. Ay ako pa dyan pagkuhan. Ngunita na tamo kamoy kuha. Aw, sige. Sige ha. Bukat tayo bukas sa amin. Lagi ako bala. So, isa. Gi. Ano kayo mamagungguyan do? Klaro ni Batang ay. Udi ay. Buy ano ka Tabaw, di ko magbasa. So, what's up mga kajinsub? It's time to shout out now. So, shout out na kay Alipio Carlos nga nasa Qatar niya. Support mo siyang channel guys, Mix Vlog 79 og shout out sa ka Mr. 4444. Shout out. Shout out po dahil sa akong classmate nga si Lister Kalapan, Jonel Abilia ug ang Winston Abasolo Mantos. Og shout out sa dahil sa akong classmate nga si Luigi Pitogo, kaling si may bato og Karajan Girat. So, more na ako ah. Shout out sa mga kauban ako, Jumsob sa una. Na mag-support ko sa akong vlog, Delicados Official. Og shout out sa dahil ka Boy Waet og shout out sa kang Kalikoy Vines. Shout out og shout out kang Melvin Asipe. So mo na tanan guys. So, So don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell below. So bye-bye. bye-bye!